Kabisaya, so karon di ay maadto ko sa akong umano. Umamra mura lang na sa Pinas oy. Di karon di ay kay mag-harvest di ko og patatas no kay ang timailhan day ani nga nang ready na siya harbison kana iyang lawas kay mga laos na mga laya na. So mo na siya nag-count ako nang kinauna na akong count perting ko naman. Nalata man siya murag nadaot guro na sa kabugnar unsa kaha. Dayon kibalo ba mga kabisaya no ang kani bitong patatas ako na siyang gitanom mga June, last June. Then karon harvest na nako kanalaos naman siya nalaya naman iyang lawas. Unya mao na siya timailhan no then ang kuan di ana kay tuloron akabuok jud akong gilinya pero karon daghang kay ko na harvest mga 5 kilo sad na. Apites na daghan nang mahimo ng mashed potato ni kahuman kining french fries ug gusto ka mo kog french fries dayon dara okay nagkaut grabe satisfying kay mo kadagkaut uy nindot kay tanan dagko pa jud naa say pino ana na say dagko wa magsama no pero sige lang. Ug nindot unta og napatay kamuti diri no kanana sa tilaing kauton sa ang kanila sa atong kauton kay patatas. Nindot kay siya magkaut-kaut na sad kay dili sa kini siya lawom nara sa kuan mabaw nagdahom og lawom no kana kailangan pa magamit og pala pero di naman dai nagamit ra ko niya ako ang kuan diri o tinidor. Bitaw oy ako ra nang ginahinayan dira aron di bitaw man siya masamad kay sayang sa masamad no dali kay madaot pero wa jud siya nasamad alangan di man kay daghan po kayo. Bitaw mga 5 kilos ra sad pero ubay-ubay na nayo daghan na. Litulo ra gud nakabuok akong tanom-tanom dira no kay nanurok na ba katong pinalit dahil pagkaman o karon unsa na. Worth it kasta na. Og first time din akong harvest diri no nga grabe ni Dota jud sa feeling no nga maka-harvest na kas imong tinanom. Gara. Bitaw nindot kaayo ang atong paminaw nga di na ta mo palit kay nanatay maluto dinhi unya. Ang nakanindot lang sa dana kay pagtanom ginakuha na wag ginako gi kanang lawom jud siya no nya na ako ra nang gibungkal kadjud ang yuta dili sa kay asin super kalawom nga bungkal. Kana inato ra gud. Inato. Bitaw nang mabaw ra siya mao nang mabaw ra pud iyang kuan so magmatter din na siya og nang loose jud kay imong kining yuta. Muna musud pa na siya sa lalom pero okay ra na og goods ra po kayo nang dili kay lalom no kay gamit-gamit bitag pala kapoy sa ni mga samad o kani okay ra kay madarag kamot o ni usahay tinidor. Bitaw katong garden tools gamit ra sa kay to siya awad ako kastanan mo na siya pinakadagko na idagko na siya gagmay pero okay ra po kayo na gagmay nga sagol no kay nana kana nga gagmay angay na siya ikuan sa salmon o salmon o sala ug makahunahuna man kuan ni dira sa ato no nga kana mangaw og kamuti. Nay tan-awan ni akong tanan mga patatas nay o dagko nay imong kamuti di kumusta na. Bitawag nindot kay tanan ang feelings bitaw nato nga nananatay makaot kana siya ako gina siya gamitan na ng kuan tinidor dira no kay murag gahi kay siya nahigda siya sa kuan mo dako kay tanan niya. Nagdaho man ko nga maka-harvest mi mga sunod buwan pa noon ya pwede ra man din dali 2 months ra tanan jud ang kuan kining gikan sa pagtanom taman karon ready na harvest na siya kay timailhan gud ana kay kuan na kana naging laya na gud ang kuan nga tanggal na iyahang lawas inana kay ang lawom ana na daghang patatas. So ang sunod na po na akong itanom dira kay katong pino nga patatas kanang nunid na nimo panitan no og kining nagplano sa ko mopalit ko kuan kining kamuti din hipod mo itanom malag maka-survive sad no. Dayon og kanang sweet pea mo na siya abangan sunod next year chor. Abangan. Bitaw kini nga area ani ako gini siya himo-himuon og kanang gamay nga baol kay aron na ako maggamay harvest kay satisfying kasi na maka-harvest sa imong tinanom nga kibalo ka imong hinaguan charot. Bitaw nindot kasi na siya grab nagdahom man ko nga kada bira nato sa iyang lawas kanang mamungingira bitaw iyang kuan dili di ay naay uban ma-apil pero ang kuan gud na ana gyud sa lalom. Ug tan-awalan yung mga kabisaya awada nindot kay no. Ayun nindot kay ang feelings jud. Ug na pala mo diri tagaan gyud mo no. Kanindot lang sa dere kay humo kayo yuta mo ni tawag nila nga loam nga soil mao na siya bukagay bitaw kay ang yuta dere no nindot kay kibalo ba mo mga kabisa wala gani nako butangi og kanang abono
As in organic yun ni siya no. Walay fertilizer, walay mga unsaon sa anik-anik kay wa mo ko kibalo sa mga abono diri no. Di man pa sa ato no nga maadro tag merkado kapalit tag 14-14. Bitaw abono. Bitaw ang akong ibutan diri kana ra mga shell sa itlog, then pagkahuman na kining palitan na makapait mi og saging nga murag bangan. Ang panit ana ako sa ibutan dira. O mo na siya mo himo na siya fertilizer sad. O organic ra gyud. Og okay ra pud ay og walay mga abono ibutan no kay murag nitubo ra man sa sila na sa dagko. Bahala wa gyud sila nagsaman no pero normal na di gyud magsama ang size. At least naidag ko yana sa pino. Di ka ganagdag ko kas gamay. Nakikapilian. Diha na nagtapos ang ato ang panguykoy ug kay ang akong gibutangan nga paper bag dako-dako man na siya no kay kuan gyud siya hamabaw gyud so as in worth it ang pagkugi gyud no nindot kas tanan paminawon nga nakaharvest ta sa ato ang tinanom nya dili sa kayo dugay pod pirtira sang dalia sa buwan wa mangani ko kakuan gyud expect nga karon ko makaharvest no so man siya tanawon ako sibuyas dira na ang ako atong tanawon diri ang ato ang kuan carrots kani din nasa kilid no kani may pagka yellow green ang color sa dahon mga carrots na siya. Tanawa lang ang iyahang kuan unod-unod. Bitaw ti mailhan di ay nga kanang okay na po siya harveston makita na nimo ang size basta mong gawal na sila sa babaw no mo pop up na ang carrot sa babaw makita nimo no ya kuan ug unsa nga size mong ganahan magagagmay ganahan magdagdag ko okay ra pwede ran mo kuwaon rasad. Kay lami ra man gyapon kana siya tamo is man kaayo. As in nindot ki siya ang presko jud kanon. Dayon ang kanang kuan ng uban nga area no kay nagsikit na siya niya kana napagsuwan ako ibot ni kuha og usa. Natanggal. Ano sana. Natanggal siya pero okay ra makuha ra gyapon na nato kay humok naman ang kuan diri yuta. Kini di akong carrots no wa sa nina ko butang abono pod way 14-14. Kuan na kanang katura gyapon mga natong mga unsay mga panit-panit or mga shells, para shell sa itlog. Ako rang gipamutan ra. Tanawa na ako ang kuan dira mais. Ang mais na ko dira nang banay na ina na sa gagmay puso. Perti lang dauta pero bahala na sa depende na sa makasurvive na siya kay sugo na bebugnaw diri autumn naman din Unya wa ko kibalo og makasurvive gyud na siya no. Taman sa kuan nalimot sa kog pila gyud ka buwan na makuha ng mais. Kana nga mais kay sweet corn man. Og tanawa lang dira akong carrots balik ta sa carrots tanawa lang na nagsikit-sikit. Kana kay nagsikit-sikit meaning na pino na siya gagmay kay sanan wala siya kanang katarong bitag tubo kay pag ilugay man na sila sa space. Nya na sa uban na tanawa na ang uban po na panalitan na mga gamot-gamot na igamot sa kahoy baron niya mas sangit dira sila mo patuya na mangita gyud sila paagi nga makalusot gyud mo nang di na mao ang kuana dili na straight nga carrots ang uban na nanay mo rag letter L awa makakuha ko rag letter L tanawa niya na ninyo pero okay ra gyapon siya good sa gyapon kastanan no. Pag aging semana di ay nakakuha sa ko direk mga 15 ka buok or 12 ba to. Ang uban akong gibutan diri sa sulod, ang uban pud akong gihatag sa ko amiga didto no. Then ang kana di ay karon nagkuha ko na para pang kaon-kaon sa rabbit no kay nanam ti rabbit din Bitaw nagkuha ko dira natanggal ang isa kay tanawa lang kay naamay ning ko ani sikit karon na unsa na. Nahimo na ng letter L dira pero okay ra Japon. Sus takitan mo ko sa tag-iya nam de tag-iya diri. Bitaw ay nakakauban diri gud. Then pagkauman na tanawa lang. Nindot kay paminaw na makakuan bitaw ka maka-harvest ka. Primero sa dinhi na kung kuano sa carrots no inani de sila ko anon. Ti mailhan de siya kana mo kuan ko siya sa babaw. Na manggiti ba manggawal ang sa tawag ana sa inyo. Nya tanawa lang sa nato ang mga kamaisan. Wa ko kibalog maka-harvest batan ni atong mais kamurag nag 50-50 man
Pino man kistanan. Kung ano sa ni kabuok, mga napulo, ang uban na, katubo. Oh, tanawa lang, mana na itong harvest nga patatas. Ako nang gisulod sa balay, kaya aron, ato na naibutan dito sa kuan. Sa mabugnaw nga dapit. Bitaw ako naibutan dito sa usa ka room, no, nga kanang, kuan ba, istakan bitaw, kay. Okay na siya, na nasa tayo luto-lutoon. So, mara na siya. Salamat sa pagtanaw. Bye!